Sa lain pang balitang lokal, mga kapartner, gipalapdan sa Cindy King Chan ang programa sa ayuda o ni Mayor Cindy King Chan ng programa sa ayuda aron mas daghang sektor ang makabenepisyo sa Lapu-Lapu City. Dili lang tricycle drivers, apil na usab sa fuel subsidy ang jeepney drivers og mga mananagat binaagi sa koordinasyon sa Land Transportation Office, Land Transportation Franchising and Regulatory Board o Bureau of Fisheries and Aquatic Resources aron masiguro ang husto nga listahan sa mga benepisyaryo. Sumala sa city government, ang subsidy ipahatag pinaagi sa fuel vouchers o financial assistance nga makatabang sa pagpaubos sa gastos sa gasolina o diesel, ilabi na sa pagsako sa presyo sa petrolyo sa merkado. Gilaraw usab sa syudad nga i-realign ang pipila ka pondo gikan sa tourism programs padulong sa City Social Welfare and Development aron mapalig-on ang crisis o crisis assistance ug mas paspas ang paghatag og tabang sa mga apektadong sektor. Tumong sa maong lakang ang mas inklusibo og direkta nga suporta alang sa mga marginalized nga komunidad. Ilabi na kadtong nagdepende sa transportasyon o pangisda alang sa ilang panginabuhi.